Nakahuna-huna ba ka kung unsaon pagdisiplina? Angay bang disiplinahon ang imong anak? Sayop ba nga disiplinahon ang imong mga anak? There are times nga maglagot ka sa imong anak, kay dugay kayong niuli. Sobra na imong kabalaka. Naapoy mga adlaw nga mahinay ka nimo ang imong mga anak, kay nag-away sila. Usahay masuko ka, kay nakakatun na silag pamakak. Kung ikaw usa ka ginikanan, kabalo ko nga gibati na nimo. Pero unsa ang disiplina? Sa Biblia, ang pulong disiplina, wala lang magpasabot og silot. Ang disiplina, pangunang naglangkit sa instruksyon, edukasyon, ug pagtulid. It is never connected with abuse or cruelty. Basahon nato ang Proverbio 4:1 ug 2. Mga anak, paminawa ang disiplina sa amahan. Pamati aron makabaton mog pagsabot. Kay maayo ang akong itudlo ninyo, ayaw isalikway ang akong itudlo. Ang pagdisiplina sa mga anak, gipakasamang paggarden. Ang hardinero mag-andam sa yuta, magbisbis ug mag-atiman sa tanom, ug manalipod ni ana sa mga peste ug sagbot. Samtang magtubo ang tanom, pulungan o triman tingali kini sa hardinero, aron motubo kini sa hustong direksyon. Nahibalo ang hardinero nga angay siyang mag-amping sa paggamit og lain-laing teknik aron mulabong ang tanom. Ang mga ginikanan sab nag-atiman sa ilang mga anak sa lain-laing paagi. Pero usahay kinahanglan silang modisiplina. Sa magpagpulong, ilang tuliron ang sayop ng mga batasan ug tabangan ng ilang mga anak nga managko sa hustong direksyon. Apan ang pagpulong nagkinahanglag pag-amping aron dili madaot ang tanom. Sa susama, ang mga ginikanan kinahanglang mag-amping sa pagdisiplina sa ilang mga anak. Matabangan nimo ang imong anak nga mudawat og disiplina pinaagi sa pagsundog pag-ayo niining tulo ka bahin sa disiplina sa Dios. Number 1, mahigugmaon. Number 2, makatarunganon. Number 3, dili pabago-bago. Hisgutan nato ang number 1, disiplina nga mahigugmaon. Ang gugma mao'y basihan ug rason sa disiplina sa Dios. Ang Biblia nag-ingon sa Proverbio 3:12, kay ang gihigugma sa Dios iyang ginabadlong sama sa ginahimo sa amahan sa pinangga niyang anak. Hinuon, ang mga ginikanan dili bug-os makasundog sa hingpit nga panig-ingnan sa Dios sa pagpugong sa kaugalingon. Usahay halos maupos na ang imong pasensya. Pero sa maong mga kahimtang, hinumdumi kanunay na ang pagsilot tungod sa kasuko sagad mapintas, masobrahan og makadaot. Gawas pa, ang pagsilot tungod sa kasuko dili na disiplina, kundili kawalay pagpugong sa kaugalingon. Mas maayo ang resulta kung magdisiplina ka nga may gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Number 2, disiplina nga makatarunganon. Kanunay ipahamtang sa Dios ang iyang disiplina sa hustong paagi. Basahon nato ang Jeremias 46:28. Akong puuhon ang tanang kanasuran, diin mo nako gipatibulaag. Apan dili ka nako puuhon, disiplinahon ka nako sa hustong paagi. Sa unsang paagi masundog kini sa mga ginikanan? Ang makatarunganong mga ginikanan maghunahuna sab nga ang mga bata wa pay buot. Para di ka sobrang masuko, pahinumdumi imong kaugalingon kung unsa pud ka sa bata pa. Hinungdanon nga magmarealistiko ka sa imong mga pagdahom og sa samang higayon dili depensahan o konsentihon ng sayop ng mga buhat o batasan. Makasiguro ka nga balanse ug makatarunganon ang imong pagdisiplina kung imong konsiderahon ang mga katakos, limitasyon ug ubang sirkumstansya sa imong anak. Number 3, disiplina nga dili pabago-bago. Matud sa Malakias 3:6, kay ako ang matuod nga Dios, dili ko mausab. Ang mga alagad sa Dios makasalig niini nga kamatuoran ug nasayod sa iyang mga balaod. Gikinahanglan sab sa mga bata ang disiplina nga dili pabago-bago. Kung ang imong mga balaod mausab, depende sa imong gibati, maglibog ang bata ug maglagot. Hinumdumi nga si Jesus miingon sa Mateo 5:37, himua ang inyong oo nga oo, ang inyong dili dili. Ayaw paghatag og ultimatum nga wala kay planong tumanon. Konsultihan nimo ang bata nga bunalan siya kung siya magpabuyag. Siguro nga imo ka nang buhaton. Kung imong sundugon ang Dios sa iyang disiplina nga mahigugmaon, makatarunganon ug dili pabago-bago, makasiguro ka nga makabenepisyo ang imong mga anak sa imong paningkamot. Ang imong mahigugmaong paggiya makatabang nila nga mahimong hamtong, responsable ug balanse nga mga adulto. Ang Biblia nag-ingon sa Proverbio 22:6, bansaya ang bata sa dalan nga angan niyang subayon. Bisag matigulang na siya, dili siya motipas gikan niini. Ang epektibong disiplina gibase sa gugma, dili sa kasuko.
Kung suko ka pa kaayo, hulata unang mukalma ka, aya mo hatag og disiplina.